The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jeremiah 17:7-8 says, Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Romans 8:28, we know that all things work together for good, to those who love God, to those who are called according to His purpose. Psalm 112:7-8, He will not be afraid of evil tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is established. He will not be afraid until he sees this desire upon his enemies. Psalm 91:2-4, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. Surely He shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. 1 Peter 5:7, casting all your care upon Him, for He cares for you. Psalm 46:2, therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, atong susihon kung apa pa kita mga sala sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag. They only become barrier to our study of the Word of God. Busa gigtuman og sunod niya ng prinsipyo diya sa pagpasiguli ngadto sa atong pagkigamit sa Dios. Gikinahanglan ang itong paggamit sa rebound technique or recovery technique sa 1 John 1:9 kanagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, giawhag ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat o pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Musa sa hilom, magandam taas itong kaugalingon. Let us pray. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nini mong pagdala ka na mo sa makausapa dinhi, nini nga dawa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos nga buhi pa kami nini nga among lawas, askil pa among panglihok o napay lantip na mong pangunaw na king tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya.
Dili kami takos nini o Dios. Salamat ni nga mong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Umani kami karon og ipatinaw pa og dugang imong kamaturan aron kami makasibog ngadto sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki o mga subscribers nining atong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Ato kining giangkon nga grasya pagsangkap kini sa Dios kanato. Iya kining giandam, iya kining gitaganas kaniadtong wa pang tanan. So ikaw nga magtutuo nga nagpaminaw karon, aniya sa atong pagtuo niini, sabtag yun na nga tungod kay imo magipangitang kamaturan, aniya ka, you just came to the right place. Just maintain an open mind. Pagbatunlan lang niya ng bukas ng pangunahuna aron ang Espiritu Santo nga may magtutudos kamaturan maka paklaro makapatinaw kanimo ini atong pag-isgutan og niya pa man kita magadupot nagapunting nining atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Ang matuod gyud nga mga yawi alang sa atong kalampusan, sa atong pagkinabuhi. Okay? Og kita nga mga magtutuo tambagan o gipasidanan o gimanduan sa pulong sa Dios nga kita padayon gyud. We keep on keeping on sa atong spiritual momentum mientras nga wa patakwa sa Dios kay kining panahon nga ginhawa pa ta ang tuyo sa Dios mao nga kita makatubo ingon nga mga Kristiyanon. Alang kanimo nga dili pa magtutuo, gipabuhi ka pa tungod kay ang tuyo sa Dios nga ikaw makadungog sa maayong balita sa kaluwasan o makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat sa kaluwasan. O ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios, giandam sa Dios, mao kana ang tinuod, matuod, way sambog, puro kana og dili nimo malalis, dili nimo mapulihan, way makalabaw. Ug ang Dios nagaandam na niini. Ang imong buhaton mao lamang ang paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, sa in English free will. Ihatag ka na sa Dios, ipagamit ka na niya nga imong himuan og desisyon ang iyang gitanyag nga kaluwasan. Iyang gitanyag. He is offering you as a gift. Gasa kini nga way bayad. You see? Ang kagrabe pag yun nga bisag way bayad, ngano wa may bayad tungod kay diha na may bayad. It has been paid for ni Ginoong Hesukristo dito sa cross sa iyang pagpakamatay tungod sa atong mga sala. Mao to'y may bayad. Higo lang kang unsa mo dawat. It's grace. Ang grasya, higo lang dawaton o isalikway. Karon, gamitan ang imong kabubuton sa pagdawat. Gasa ka na. Okay? It took God's only begotten Son to die for our sins. Tanan na itong mga sala. Kung ikaw magtutuo na, tanan ni mong mga sala. Gipasaylo na dito sa cross. Gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo kadtong imong mga sala. Ang iyang gipangayo lang, ang gipangayo ra gyud sa Dios kanimo
maong paghimog desisyon, pagtuo sa gibuhat ni Jesucristo kaluwasan didto sa cross. Mao man to ang kanang buhat sa kaluwasan si Jesucristo. Ug God says, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. No, kinsa may nagsulti niya na ang Dios. Kung ang Dios musulti, huwag yung bakak. Iyag yun ang tumanon. Kay hingpit man ang Dios. Mo nangatunan na to ang iyang kinaiya. Karon, sa di pa tamo sod yun sa atong topic, kung ipalabas diya sa mong panumduman, kinsa o unsa ang Dios. Okay? Kaya basig nakalimot ka na sa iyang mga kinaiya. Ang Dios sa ato nang gitunan na ay nag-una nga mga napulo ka mga kinaiya. Kinsa o unsa ang Dios. So kung wa pa ka makaila sa Dios, ila-ilaha karon. Kung ipaila-ila ang Dios, ang magbubuhat ning tanan, nagbuhat ning atong universo, tanan nagbuhat nimo, mao kana siya ang Dios hingpit, perfect. He is a perfect God. Kung sa iyang buhaton, iyang himuon alang sa tao, hingpit kana. Ug kung hingpit man, way kulang, way sobra. Di na nimo na madugangan, di po na nimo makuhaan. Hingpit gud siya. So mo nag-unsay iyang isulti, he means it. And what he means, he says it. Mao na nga. Okay. Agiglabas sa paghisgot sa mga kinaiya sa Dios. Kinsa o unsa ang Dios. Okay. Mao ni gitawag sa in English og attributes. Ang iyang mga kinaiya. Okay. Ang nag-unag yung kinaiya sa Dios mao nga siya hingpit nga makagagahom. Makagagahom sa nga tanan. Siya ang tag-iyan nining tanan. Siya ang nagbuhat nining tanan. He is sovereignty. Okay? Labaw sa tanang unsa. Huwag makalabaw. Mao ka na kinaiya. Nag-una. Kinaiya sa Dios. Sunod. Ang Dios hingpit. Kining tanan nga atong hisugutan nga napulo nga nag-una nga mga kinaiya sa Dios. Puro ni hingpit. So hingpit siya nga labaw makagagahom, sovereignty. Ikaduha, hingpit siya nga pagkamatarong. He is perfect righteousness. Way sayop, way mini, way bakak kaniya. He is perfect righteousness. Hingpit nga pagkamatarong. Ikatulo, ang Diyos hingpit nga makiangayon. He is perfect unsa justice. Perfect justice. Hingpit nga hustisya. Ikaupat, ang Diyos hingpit nga gugma. Ang nakagrabe, kung maghisgot ang gugma sa Diyos, wa na manginahanglan ang Diyos og tumong nga iyang higugmaon. Kaya nga naman, siya raman ang hingpit nga gugma. Siya makahigugma niya. Kaya siya may hingpit nga gugma. Kasabot ka? So, wa na magkinahanglan og tumong. He does not need any object. Tao ba? Butang ba? O lugar ba? Wala. Kay siya mismo ang hingpit nga gugma. Mao na ikaupat nga kinaiya sa Dios. Ikalima, ang Dios hingpit nga kinabuhing wala nay katapusan. He is perfect eternal life. Ikaunom, ang Dios hingpit
nga labaw sa tanang labaw sa nga tanan. Okay? Muna ikaw nom. He is perfect kanang omnipotent. Ikapito, hingpit siya nga nasayod sa tanan. Way butang, way lugar, way tao, ang wa niya masayri. Siya nasayod sa tanan. Nasayod siya kay tanan nasayran man niya. Nasayod siya kung sa'y nagpanghitabo ng kalibutan na gusto. Sayod. Hingpit yun ang iyang pagkasayod. Perfect. Ika-8. Siya anaa sa tanang dapit, way suok nining universo ning kalibutan nga wa siya dito. Tuwa siya sa Pilipinas, niya din sa Amerika, Afrika, Australia, Asia, tanan, way suok lagi. Nga wa dito ang Diyos. Naa siya sa tanang dapit. Ang grabe pa gyud nini kay siya, anaa sa tanang dapit at the same time. Sa samang higayon, tuwa siya o niya siya. So, mo na ika-8. Ikasiyam nga kinaya sa Diyos, di na siya mausab. Mao bitaw nang giingon sa in English, He is the same yesterday, today, and forever. Mao ka na ang Diyos. Why pagkausab? May bersikulo na giingon nga, I am God the Lord, I change not. Ang ika na po, sa mga wapag ka makainomdom, waba ni mo masilsil ka ng ika na po niyang kinaya. Siya ang Diyos kamatuoran. Hingpit nga pagka tinuod, matuod, siya ang kamatuoran. So, mo ka na ang Diyos. Mo kini kinsa o unsa ang Diyos. Ako siyang gipailaila kanimo. So kung karon pa ka makadungog nini, gikinig mensahe sa paglamdag kanimo, kaya naghisgot malagi kitag real keys of success in life, aniya. Siya ra ang tag-iyan nining tanan. Siyang nagsangkap niya ng matuod, tinuod nga mga yawi sa atong kalampusan sa pagkinabuhi. Dinhi. So sabta, mao kanto ang mga kinaiya sa Dios. Nga kung kini mutuhop na gyud diha sa imong galamhan, sa imong kalag, it has already become part and parcel of kanang imong kalag. Mao na barugi ka na nga mao ka na ang Diyos. Napabakay gikinahanglan nga sa kinabuhi nga ikumparar nimo, itandi nimo sa kinsa ug unsa ang Diyos. He is the greatest. He is unsa supreme nga magbubuot sa tanan. You see? Ikumparar na itong mga tao siya. Sa manin taon, matandi kitang mga tao, mga makasasalang lagko. You see? War bagyo, maayo na to, bisag gamay lang. Mao na nga kita, gibuhat sa Dios kay naa siya tuyo. He created us because He has a plan, wonderful plan. Narani mo, maminaw ka ba sa iyang kanang mando, tugon, pasidaan, pagpatinaw ni mo, bahin, niining mga butanga. You see? Kung dili ni mo panubalingon, sa pagtuon sa iyang pulong din, may bawa ka na kung sa resulta. Life for you would not be a success, but a big, big failure. You become a miserable jerk. Na pagpatinaw nimo unsa ka minung danon di ay
kini nga itong gibuhat adlaw-adlaw sa pagtuon sa pulong sa Dios kay kini mao'y patinaw kanato, magahawan sa daan sa atong way pagsabot kinsa unsang Dios, atong hawanan kini aron makasud kita pareha ra gud na usa ka dakong lasang kinahanglan hawanan usa na nimo aron ka unsa padayon sa imong paglakaw niya ng dakong lasang. Ato lang itandi kini atong kinabuhi nga dakong lasang. Atong hawanan kini pinagi sa mga pulong sa Dios nga atong makatunan ug ato nang nasilsil sa atong kalag. Mao kini muhawan, mupaklaro. Sa atong dalan sa pag kanang sunod sa Dios. Nabitaw na sa Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Na siya ay magagiya kanimo sa imong alagianan. Siya ay lamparahan sa imong dalan. Mao ni atong gitun-an. Kining lamparahan sa atong agianan o unsa kalamdag sa atong agianan, siya mutultol kanato. Okay, so nagsabot ka ba sa akong gipatinaw nimo? Mao ni kinabuhi nato karon nga Kristohan. Kung ikaw nakahimo nagdesisyon, labing menudang desisyon sa pagtuo kang Kristo nga imong manluwas, ikaw luwas. O dili kita ang nagapasiguro nimo nga luwas ka, kinsa maroy kita mo pasiguro. Ang Dios mismo sa iyang pulong mo'y atong gituuhan, gibarugan. Napabakay duha-duha sa pagtuo nimo kaniya sa iyang isulti. Bitaw nga kanang sa nanguskwila pata sa high school baron, kolehiyo baron, katuntag mga butang, ano man, ano mo tuo ka mo, 1 plus 1 equals 2. So bahin ka na sa mathematics, arithmetic, anong hintuo man ta. Equals 2, 1 plus 1 equals 2, ano man, tungod kay, na managi, pagklaro man na diya libro, bahin o matematika, o kanang arithmetic, di ba? O kanang hintuo man ta nga na ay kanang Africa o Asia, kanang hintuo man ta bisag buwan ta kadto. Tungod kay ang libro nga history books o kung saan geography baron nagatudlo ka nato og hintuo ta. You see? We believe all this. Nagkaroon ang Diyos na mismo musulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, di pa ka mutuo niya na. O hintuo kag mga libro, di pa ka mutuo niya ng number 1 nga libro nga maong Biblia, nga the contents of which mao kana ang iyang pulong, iyang huna-huna, iyang tugon, iyang plano, iyang tuyo. Di pa kamutuo niya na. Mao na atong gibasihan nini. Amo na itong gibarugan. Nagpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa labaw na nga kita kanang concentrate nini atong topic na the real keys of success in life. Now, karon atong ipadayon kantong ibiyaan kagahapon nga gisgutan nato niya naman tas butasa naman ta kadiyot sa sa di pag yun mo tukbil niya ni ato yung topic ato ipadayon ning pag tukbil o mga butang nga may kalabutan sa atong kinabuhi. Ingon nga mga travelers na nining kalibutan na. Mga langyaw rata, mga kanan sa binisayag travelers, mga biyahidor, ingon ta. Timan
nga usa ra tay kinabuhi nga kinabuhion. We have only one life to live. Now, kung dili ta mag-andam, we are supposed to prepare kung di ta mag-andam para sa eternidad. Kaya dili magud niya itong puloy-anan nga kanang permanente, dili. Temporaryo ra ni. Ito ang ingon ni we are sojourners, mga biyahidor ta. Okay? Now, mana kung di ta mag-andam para sa eternidad nan, mawagtang ra kana dito sumabot nga kinabuhi. It will just disappear. Now, doon na bitay kanta nga nag-ingon og ang bugtong kuno nga impyerno niya na karon dinhi. Now, mutanaw ko tinuod ba na? Bakak. Dili ang taon ko na tinuod. Di kini tinuod tungod kay ang labing tinuod mao, paminaw, na ay usa nga mobot. There is one that's going to unsa nga mobot. Now, ang pulong sa Dios adunay daghang mga pagulagway sa impyerno ba? Ang impyerno wa ni andama alang sa tao, yandam ni alang sa demonyo o sa iyang mga alalay. Okay? Kanang kining giingon nila impyerno, akong hisgutan pa niya, diha sa Salmo 11:6, nagaingon ka na diha, paulanan niya baga o asupre ang mga dautan o silutan, kinsa man ni, kining paulanan niya ang Dios. Paulanan niya baga o asupre ang mga dautan o silutan niya sila sa makapaso nga hangin, horrible tempest. Diha pa yun sa Salmo 18:5, naghulat na kanako ang laang sa kamatayon ug ang lubnganan nangandam sa paglamoy kanako. It's a place of sorrows. Diha po sa Mateo 13:42, itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, diin maghilak sila og magkagot sa ilang ngipon. Now, si Ginoong Jesucristo mitawag niini a place of wailing, a place of weeping and gnashing of teeth, mga kagots, mga ngipon. Now, abi nimo, ang labing tinuod, ang kahulugan sa impyerno, mao ang paminaw, pagkahingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Total separation from God. Kay ang tao, hinigimugso nining kalibutan na, mawapay kaluwasan, patay siya espiritual. Bisag buhi siya sa iyang lawas. Kadaghang mga tao naglakaw-lakaw, nagsuroy-suroy ng kalibutan na buhi sa ilang lawas. Apan sa tubangan sa Diyos, patay sila espiritual. Sa ibot pasabot, they are totally separated from God. Tungod sa atong napanunod nga salang panulundo ni Adan ug ni Eva, sa pagsupil sa mando sa Diyos dito sa hardin sa Eden, mikaon mo sila niya itong gidili nga bungas kahoy sa pag-ila sa maayong dautan. Mao to'y salang panulundon o kitang tanan nga mga kaliwat Manila nakapanunod. Mao na, salang panulundon, nakasunod ta. Kita'y na, nakasunod o naangin. So mo na, ang tanang mga tao mahimugso ng kalibutan na sa di pa siya maluwas, patay spiritual. Kasabot ka? Oo, higala, higpit ang imong pagkahimula gikan sa Dios karong gabiuna o karong buntaga unsay inyong panahon dihang naghisgutan ni tungod sa sala. Mao itong ming tungha tong
formula nga kinsa may makaiskapo nining formula. AOS plus OSN equals spiritual death. AOS, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Sa spiritual death, pagkahimulag sa hingpit. Paghimulag sa tao gikan sa Dios. Ug kanang paminaw, ug kanang pagkahimulag nimo. Now, I'm addressing this to you, unbeliever. Ang kanang paghimulag nimo gikan sa Dios, magpadayon ka na bisan hangtod sa imong pagkamatay. Kung wa kay kaluwasan. Paminaw. Sa dihang mapildi ang imong kalag, wa ka na gyud mahimo niya. No more. O nagiingos mga bata, no more chance. Karon ra gyung higayuna na paminaw kanini. If you are an unbeliever, I'm addressing this to you. If you are an unbeliever, wala ka pa makahimog desisyon sa pagdawat sa kaluwasan. Pinagis imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang tingali, na ubang murag musinta nini nga, pagtuo lamang, wa tay buhat, ana mao na po lagi na dako kayo ng isyo. Wa man ta maghisgot og buhat kay ngano man. Ako bitaw ni kanunay tandi nimo ni karwahe ug ang kabayo. Unsa muna? Ang karwahe ba muna kaysa kabayo? Unsa ang pagdagan? Ano yung pangutana? Dili yun muna ang karwahe. Ang kabayo yun muna. Kaya mo may mubira. May mo kanang, mubira sa karwahe. Atong gitandi kining pagtuo, faith, sa kabayo. Kabayo yun muna. Faith first. Before sa mayong buhat. Kasabot ka. Sabta gini ha. Wa man ta maghisgot og kanang maing buhat. Kaya nga naman, automatic naman na kung ikaw mituo na gyud sa tinuoray, bugos, timos, way duha-duha. Mituo ka naman. Mituo ka sa gibuhat ni Kristo dito sa krus nga kaluwasan. So mao to gitandi lang nato sa pagtuo nga mga kabayo. Aron sa ingon niya na musunod na dayon natong karwahe, musunod ang imong maayong buhat. Nagasabot ka ba? Kasi yano kay ng himplo aron matuhog yun imo kanang nga na ni imo gyud masabtan og mayo. So mo kini higayon na. Kini right at this very moment nga nagadungog kanini. Mo kini higayon na nga ikaw makahimo og husto nga desisyon. Ang desisyon sa pagtuo nimo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong Ginoo ug manluluwas. Kay kung imo na siyang tuuhan imong dawaton, nagtuo ka sa iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa cross. Nga gilukat ang atong mga sala pinagi sa iyang mahal nga dugo, precious blood. Iyang giula tungod sa atong mga sala. Siya ay milukat sa atong mga sala. Siya ay mibayad sa atong dakong utang sa sala. Unsa may ato ikabayad nga madagko man ta mga sasala. So siya, may voluntaryo gud siya. Kaya may mahimo ang tao, man tayo mahimo. Nga may balik kita sa kiliran sa Diyos. Dili, wala tayo mahimo. Mo nagingan lang sa atong kahimtang nga total depravity. Total hingpit yung pagkaw. Why mahimo sa pagluwas sa tao. Diyaw sa professor sa Inglaterra. English professor. Gingan lang to siya, James Packer. Nag-ingon kini siya, taod na karon. Mingon siya, o akong ikutlo.
I will quote. Binisaya na lang niya. Kining mga desisyon sa kinabuhi, gikinahanglan nga tukma gayon nga pagkadesider sa matag kaso niini. Ano yang isulti? Yes, higala. Ang gipangayo sa Dios nimo mao ang hustong pagkadesider nga desisyon, a decisive decision. Ug kanang desisyon na paminaw, kanang desisyon na mao ang pagtubag nimo og oo ngadto kang Ginoong Kristo. Oo, mutuo ko sa imong gibuhat nga imo kong giluwas, imo kong kanang tubos. Di man nga sa dihang mo desider ka sa pagdawat kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, ikaw paminaw, ikaw maiyahan na. He will possess you. Maiyahan na hangtod na sa walay katapusan. Nakadungog ka. Ug magauban ka na kaniya didto sa eternidad sa langit nga wa nay pagkatapos. Busa, konklusyon yun. Mao yun niyang pagpahinomdom nimo. Tumuo ka kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Mao na yung pagpahinomdom niyan itong mga dili magtutuo nga sunod ni atong Bible study through the YouTube. Okay? So, mao ni ang labing manungdanong higayon nimo. May nungdanong gutlo sa tibuok mong kinabuhi nga ikaw mo dawat sa kaluwasan. Nawat ang paghisgot og relihiyon, way labot ang relihiyon din Ang relihiyon, bisag maimot tanang relihiyon, dili makaluwas. Makanudnod hinuon mo ngadto sa impyerno. Kay dili man na iya sa Dios. Iya man ang awat-awat man ni Satanas. Ang gatukod yung relihiyon ng tao, gipaluyuhan ni Satanas. So, dili iya sa Dios, iya ang Satanas. Kaya ang relihiyon God, mo nagingon og awat-awat sa relihiyon sa Kristyanismo. It is a pseudo Christianity. Pseudo mini. Okay? Okay, karon kay midawat ka naman sa kaluwasan. Congratulations, welcome to the family of God. Anak ka na sa Dios, mo ninahitabo sa imong kinabuhi. Human mo dawata by just one single kanang faith in the Lord Jesus Christ. Ikaw, nahimo ng anak sa Dios, nahimo ka ng sakop sa rianong panimalay sa Dios, natao ka na pag-usab, gisuluban ka na sa pagkamatarong sa Dios, dili ka na hinukman, kundi na matarong na. Ikaw gihatagan na sa kinabuhing walay katapusan. Ang imongan gilista na dito sa basahon in the Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Di na mapanas. Kay kana mo'y timailan na ikaw kalifikado ng magpuyo, magkinabuhi hangtod sa dito sa Trinidad uban sa Dios. That is your passport or qualification to live with God forever. Unsa pa? Ikaw, nahimo ng anak sa Dios. You see? Tagalangit ka na. Humani mo dawatas Ginoong Kristo. Di ka na taga dinig. Ibalhin ka ng imong panahon. Dini ngadto sa eternidad. So, tagalangit ka na. Okay? So, may butangan na nimo pong diha sa imong sa di pa imungan kung Pedro imungan butangin nagsan kay ikaw santo na tingali mo sinta na po ning uban yung grabe ha, santo na gyud no wa ta magama ni ha ni anis tanan sa pulong sa Dios mga
kanang prinsipyo sa pulo sa Dios atong gibasihan nini. Wa tay katungod sa paghimo-himo, wa tay katungod sa pag tumo-tumo, pag kanang unsay nga gama-gama o mga doktrina. Iya kining tanan sa Dios. Nara po na nimo mutuo ka ba niya? No, di. It's a matter of choice. Okay? So I hope naklaro nimo kini. Dili akong nagpagklaro niini, o dili ang balaang Dios Espiritu Santo. Kaya ang iyang ministry mao ang pagpasabot, pagpatinaw, pagpadayag sa kamatuoran. He is the revealer of truth. Kaya kung nagtuo ka sa balaang Trinidad, mao kini ang mga papel nila. Ang Dios nga Amahan mao'y nagamugna sa planos kaluwasan. He is the author of the plan of salvation. Ang Dios nga anak, si Ginoong Kristo, mao'y tigtuman, nagatuman sa plano sa kaluwasan. Pinagi siyang pagpakamatay dito sa cross. He is the executor of the plan of God. Ang Diyos Espiritu Santo, ang iyang function, iyang papel, mao ang tigpadayag sa plano sa kaluwasan. He is the revealer of the plan of salvation. Kasabot ka? Naranan nimo, mudawat ka ba nining prinsipyo ha? Gikan sa pulong sa Diyos o dili? Okay. Enough of that review. Pag review magyapon kadto, paglabas lang itong panumduman, hay naman tang dapita sa real keys of success in life. Kagahapon atong gisugutan ang ang imong station in life ikawalo na kini. Your station in life is your full-time Christian service. Ikaw, now I'm addressing now to you, fellow believer, na kung ikaw magtutuo na ni Ginoong Jesucristo, kung unsa may imong trabaho, pangita sa kinabuhi, your station, occupation, profession in life, that is your full-time Christian service. Naituyo ang Diyos nga nung naa ka diha magtrabaho. Gibutang yung kang tuyo sa Diyos diha. Umao ka na ang imong full-time Christian service. Na kung masilsil na kinini mong maong doktrina, wa gyoy luna nga di nimo matuman sa husto, tukma, malampuson ang imong katungdanan diha sa imong gitrabahuan. Osto? If you are a manager o bisan ay ordinaryo ra ka nga kanang janitor, you function there as if imo nang full-time Christian service. Na ay tuyo ang Diyos nimo. And you do it as unto the Lord. Mo man ay ikasiyam. Ikasiyam nga real key of success in life is that whenever you do something, magbuhat kag maayong buhat, good works, you do it as unto the Lord. Og sa imong pagbuhat niya na, kay naamang ka magpuyo sa imong dapit nga may gahom sa Dios, the operational divine sphere, your right place to stay. Mao nay kanang power system sa Dios, God's power system, protocol, plan of God ang laingan. Kung na ka magpuyo, mohimo kang desisyon o mo buhat kag mayong binuhatan, then kanang maong binuhatan na-classify ka na sa unang classification nga mao ang divine good. Diyos nun nga maayong binuhatan. Nga gitandi diya sa 1 Corinto 3:12 nga mao ang kanang pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Gold, silver, precious stones. Okay? Mao ni divine good. Apan kung ikaw nagabuhat niya ng usa ka mayong binuhatan ha, mayo yun. Sa tubangan sa tao mayo. Apan ka na sa tubangan sa Diyos di man mayo. Mao man giingon sa pulong sa Diyos nga they're just filthy rags. Kaya nga naman gibuhat man nimo to sa gawas
sa kanang gawa sa power system sa Dios. Di man imong right place to stay. Kaya didto man na nimo buhata samtang tuwa ka sa dapit nga may gahom ni Satanas. CD1 o CD2. CD1, arrogance complex. CD2, hatred complex. Ito ang kamubuhat niya ng mayong buhat dito. Ginamit ang mga tawhanon, mga kalibutanon, mga dautan ng mga pangunahuna. So, ang resulta niya ng mayong buhat, gidahig ka sa katilingban, gidahig ka sa mga tao, nining kalibutan na, apan sa tubangan sa Dios. Di madawat sa Dios kay ngano man imo tong gibuhat didto sa sud sa dapit nga may gahom ni Satanas. Kasabot ka? Ato ni ginahinay aron gyud mo tuhop diha siya mo galamhan. So human God. Just human God nga gitandi kana diha gyapos 1 Corinto 3:12 nga kahoy, kugon, dagami. Dusliti kuno na. Sindihi ba? Posporo ba o lighter ba? Musila obra ba na? Masunog ka na musila o maugdaw. Naon sa pamaigantihan nga naugdaw man. Kay kahoy, kugon, og dagami raman. Mao na ang human good. Ug kini ra ba sila paminaw? Kining duha ka matang sa maayong binuhatan. Himuan kini og pagtasal, evaluation. Kano sa man? Himuan ning pagtasal, evaluation dito sa evaluation time. Unsa man ang kano sa man na? Inig kahuman gyud mubanos gikan sa rapture. Atong pagsakgaw. Sagawon man tang mga magtutuo. Kuhaon ta sa Dios. Okay? Niyan ang pagsakgaw, rapture. Human gyud rapture will take place the kanang evaluation time didto sa judgment seat of Christ nga sa Gregong pulong is bema seat. Adto na himuan ang pagtasal, evaluaton ninula na to sa gulam nagbisaya in English, evaluaton. God is going to evaluate nining duha ka matang sa maayong binuhatan nato, human good ba o divine good? Timbangon. Okay? O unsay daghan, divine good ba o human good? So mao na atong gipaklaro nimo. So, nara na nimo. It's a matter of choice. Okay? Ato ni ipadayon ugma. Adto ta si kanapo ugma sa atong real key of success in life. Hinaot nga imong na sabdan kining atong pagpatinaw nimo nga mga punto sa doktrina nga sarang nato magamit sa anong kinabuhing Kristohanon aron kita magmalampuson nining kinabuhiha o sa ato ng pag-uban sa Dios siyang maymaya uban kaniya magkinabuhi kitag wa nay mga kasakit, wa nay mga luha, wa nay mga kaguol pag-antos wala na, wala gani kamatayon. Revelation 21:4. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga matamis nga gayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagtultol ka na mo, pag-agak ka na mo, pagpasabot ka na mo sa imong kamaturan. Nga mo lamang kini among kinabuhi, ingon nga imong mga anak. Wala na kami lain kasandigan magamit. Kinira imong mga pulong nga mong gitunan. Bani kami sa among pagbugbuwag karalikay kami sa mga kabilingan. Dada kami pagbalik ugma nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.